may palis kanatong tanan kay igsuunan ko karon adunaw na pud ako ikapaambit nga mensahe karong kahaponon nga manghinaot ko nga makahatag kini og kayuhan sa tagsa-tagsa kaninyo. Manghinaot ko nga inyong tagaag time ang pagtan-aw nining akong pagabuhaton karong palis. Nakoy ika-share nga verse. Mabasa kini sa Santiago chapter 5. Santiago chapter 5. Chapter 5 verse 19 ngadto sa verse 20. Santiago chapter 5 verse 19 ngadto sa verse 20. Mga igsuon, kung usa kaninyo mahisalaag gikan sa kamatuoran ug may makapabalik kaniya. Mga igsuon akong usbon, mga igsuon, kung usa kaninyo mahisalaag gikan sa kamatuoran ug may makapabalik kaniya. Verse 20. Angay ninyong masayran nga kadtong makadani sa usa ka makasasala gikan sa iyang pagkadautan, magluwas kaniya gikan sa kamatayon ug daghang mga sala ang mapasaylo tungod kaniya. Praise God. Diri sa verse 19 atong balikon, mga igsuon, kung usa kaninyo, kung usa day kanato mahisalaag gikan sa kamatuoran, may salaag daw sa gikan sa kamatuoran ug may makapabalik kaniya. So kanang nay makapabalik kaniya sa kamatuoran. Verse 20. Angay ninyong masayran nga kadtong makadani sa usa ka makasasala gikan sa iyang pagkadautan, magluwas kaniya gikan sa kamatayon ug daghang mga sala ang mapasaylo tungod kaniya. Praise God. So maro to kung verse karong kapunon. Unya magampo sa ta. Ubani ko sa akong mga pagampo. Yes, Lord, Ama ng mga langit mong parigad, daghang salamat sa imong gugma. Daghang salamat sa mga grasya na imong gihatag diri kanamo parigad. Grasya sa kaluwasan, grasya sa kinabuhi nga imong gihatag sa tagsa-tagsa kanamo parigad. Daghang salamat, Lord, nga lain na usab nga mga kahigayunan, lain na usab nga mensahe nga imong gihatag diri kanako parigad nga aron sa sangyaw sa imong mga kaanakan parigad Jesus. Busa Lord, magauban ka kanunay. Day pa man sa akong pamilya parigad sa imong kaanakan. Healing sa katibukan mga kaanakan parigad nga adunay mga sakit, mga balatian parigad. Tungod kay wala imposible diha kanimo parigad Jesus. Wala kami mahimo Lord kung wala ka sa among kinabuhi parigad Jesus. Busa karong mga orasa parigad, magauban ka sa tagsa-tagsa kanamo. Daghang salamat sa imong mensahe karong kapunon parigad Jesus. Busa dalaygon ka Lord sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.